dugo mo Dios gihugasan, pagkamaayo mo, pagkabuutan mo, angayan lang yun simbahon ka, pag-aawitan ka, O Hesu Kristo, igabayaw ko ang akong mga gamot sa tibok na mo nga kasing-kasing, magasimbahon ka, Jesus. Ang tibuok mong kinabuhi, imong gihalad, halang ka na mo, ang tanan na mo kasalanan, sa dugo mo o Diyos gihugasan, pagkamaayo mo, pagkabuutan mo, angayan lang yun simbahon ka, pag-aawitan ka, O Hesu Kristo, igabayaw ko ang akong mga gamot sa tibok na mo nga kasing-kasing, pagasimbahon ka, Jesus. Pagasimbahon ka, Jesus. Pagasimbahon ka, Jesus. Mayong adlaw sa tanan. Salamat ta sa Ginoo sa lain na sad nga hikagayonan, panahon nga gihatag niya nga din kita makatuon na sad sa iyang nga pulong. Ako nagalaom og nagampo nga kamo anaa sa maayong kahimtang. Again, padayon ta sa karon nga buwan, gi-celebrate nato ang Mission Month. So Mission Month padayon nagabuhat sa ministry nga gitahas ni Kristo diri kanato or sa mga Kristohanon, sa mga sumusunod og tumutuo ni Kristo. Sumatag usa. So now, sa atong pagpaambit sa pulong sa Ginoo or atong pagsangya or ato ang pag-share sa uban or pagpadayon nato, buhat nato pagpadayon sa ministry, daghan ta og paagi nga ato ang gamiton. Daghan ta og paagi nga pwede nato nga kini effective ni sa kaning area, kini dili ni effective sa kaning area, kini mas okay ni gamiton sa kaning klase nga mga tao, kani murag medyo dili okay. So depende, again, daghan og paagi or daghan nga pwede ato gamiton sa pagsangyaw, pag-share o papadayon sa pag-ministry nga gitahas diri kanato. So now, karon maghisgot usab kita karon og gitawag nato witnessing tool. So natay tool, natay gamiton. So now ato ang balikan ang early church sa Acts. Mao ni ato ang basihan sa Acts ug mao sad ato ang paghisgutan karon. Ato siya kuhaan og mga pwede na to makuha nga ma-refer nato sa pagpadayon sa ministry nga gitahas sa Ginoo diri kanato. Apan sa dili pa ta moadto sa unahan, magampo sa ta. Ginoo, salamat ning panahon nga imong gitugot. Salamat o Dios, kapadayon ka nagapamuhat sa matag usa ka kinabuhi sa mga tawo nga kadungog sa imong mensahe, nakadungog sa imong message karon, Lord. Salamat amahan. Tabangi ako sa pagdala nini nga imong mensahe ug tabangi usab Ginoo ang makadungog niini din amo kaning maaplikar sa mga kinabuhi, Ginoo. Nga pinaagi sa imong mensahe, magamit, Lord, ang imuhang nga mensahe nga magdala og kalawasan ngadto sa ubang tao. Ingon nga kami gisangunan sa maong nga mission nga padayon sa ministry nga imong
gibuhat imong giunhan amahan. Salamat o Dios, padayon ka Ginoo magapamuhat sa matag usa ka kinabuhi sa makadungog ning mensahe karon. Talaygon ko sa walay katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen. Again, atong balikan ang early church, ang mga Kristohanon sa unang panahon. So, ang ato nga passage na sa Buhat 2, Acts chapter 2, 43 to 47. Buhat 2, 43 hantod sa 47. So now, ako ang basahon. Versikulo 43, daghang mga milagro ug mga buhat nga katingalahan ang nahimo pinaagi sa mga apostoles ug tungod niini ang tanan giabot og katingala uban ang kahadlok. Ang tanang mga magtotoo nagpadayon sa ilang panagkauban ug ang mga kabtangan sa tanang mga kabtangan sa matag usa kanila gipakigambitan nilang tanan. 43 og gipamaligya 45 og gipamaligya nila ang ilang mga katigayunan ug ang halin ilang giapod-apod ngadto sa tanan sumala sa gikinahanglan sa usag-usa. Nagpadayon sila sa pagtigom matag adlaw didto sa templo og naghiusa sila pagpangaon uban sa malipayon og mapaobsanong kasing-kasing didto sa ilang mga balay. 47 og katapusan, gidayeg nila ang Dios og gikahimut-an sila sa katawhan og sa matag adlaw gidugangan sa Ginoo ang ilang pundok ug ang mga tawo nga nangaluwas. So now, atong nadungog, atong nabasa, again akong balikon karon nga bulan atong gi-celebrate ang Mission Month. Og kani daghan tag paagi nga mapaambit na to ang maayong balita ngadto sa ubang tao. So again, ato lang ni undergo dili na to gi-expose ang ato nga passage karon but ato nang kuhaan og i-refer og unsa ang ilang gibuhat sa unang nga panahon. Kini tagsa-tagsa nga aplikar nga makita sa Kristohanon nga kinabuhi. So now sa bersikulo 23 atong tanawon nasa atong mabasa diri milagro og mga buhat katingalahan. So now sa atong pagpaambit sa Ginoong Hesus nga adunay tawo nga moduol diha sa tiilan sa Ginoo. Lain nga pamaagi is kaning naatay miracles and wonders. So again, sa una is common kay nila. Apan sa karon nagapoy mga milagro og mga katingalahan nga butang nga gamiton sa Ginoo nga maoy makahatag og kanabang gitawag natog stepping stone or stepping niya nga moduol diha sa tiilan sa Ginoo. Maka-experience og milagro sa kinabuhi. Sa 44 atong makita diri kung unsa mga Kristohanon sa una nagpadayon sa ilang panagkauban og nakigambitay sa ilang mga kabtangan. So now atong makita diri naa sila gathering. Naa sila ilang pagkauban, naa sila gathering og nakigambitay, naa sila panagtabang, helping one another. So now inanaw sa makita sa Kristohanon nga kinabuhi nga naay panagpundok, naay panaghiusa, naay gathering og magtinabangay sa matag usa. Kung kini makita sa lain nga tao, sa lain nga wala na kaila sa Ginoo, ilang madayeg ang amahan tungod kay nakita nila ang mga Kristohanon nga naghiusa, nakig-uban og nakig-ambitay or gitawag natog nagtinabangay sa ilang matag usa. Sa bersikulo 45 atong mabasa diri og gipamaligya nila ang ilang mga katigayunan og ang halin ilang giapod-apod ngadto sa tanan sumala sa gikinahanglan sa usag-usa. So now atong makita diri nga ang saon ng mga Kristohanon is nas lagi taog nga sharing og kanang compassionate. Ilang gitabang og ilang giapod-apod base sa unsa ang gikinahanglan. Okay? So naay compassionate, naay compassion. They are being compassion. So ato makita na sila sharing og compassion. Nibati sila sa matag usa nila. Ambitay sila. So now, inana sa lain nga paagi makita nato nga kini mas nindot ni nga Kristohanon kung ang outsider engno nato nga ang mga tawo nga wala nakita wala makaila sa Ginoong Hesus ilang makita ang kini nga buhat. So siguro magapamuhat ang balang Espiritu Santo nga kini maoy mga tawo nga nakailan ni Hesukristo tungod kay nakigambitay, nagpag-sharing, tinabangay. So now ato na makita
naa sila'y service and fellowship na kigkauban. So nato na makita sa versikulo 46. So nagpadayon sila sa pagtigom 46, nagpadayon sila sa pagtigom matag adlaw didto sa templo ug naghiusa sila pagpangaon uban ang malipayon og mapaabsanong kasing-kasing didto sa ilang mga balay. So nato makita na sila service og na sila fellowship. Usa sa mga nindot og magkaagni sa mga tao is makita nga naay service og naay fellowship. Og basin mao na ang gamiton sa kana nga paagi, mao na ang gamiton sa Ginoo nga sila makonvict og mosulod og mosunod ni Kristo, moduol sa iyang nga tiilan. So again, natisari nga tagsa-tagsa gisangyawan giadto mga balay kundi sila mismo ang nakita kung unsa ang mga Kristohanon. So mao na ilang gipaagi na sila service, na sila fellowship, na sila panagiusa. So sa 40 city sa katapusan nga bersikulo, gidayeg nila ang Dios o gikahimot-an sila sa katawhan. Again, gidayeg nila ang Dios o gikahimot-an sila sa katawhan ug sa matag adlaw. Again, matag adlaw. Take note na, matag adlaw, gidugangan sa Ginoo ang ilang pundok sa mga tao nga nangaluwas. So ato makita na ay worship, gidayeg nila ang Ginoo, na sila worship, na dili lang kay na sila service, na sila fellowship, kundi ang mga tao, mga Kristohanon sa unang panahon is na sila worship. And then sa kana nga paagi atong makita sa matag adlaw, gidugangan ang ilahang nga number sa ilahang nga pundok sa mga tao nga nangaluwas, meaning nag-open ang Dios og pultahan sa kalawasan, pinaagi inanang ilang gibuhat. So ang sagawas mismo mao'y nakakita sa ilahang nga gibuhat og mao ang gigamit sa Ginoo nga sila mosunod diha kaniya. So now, sa atong kinabuhi, daghan usab ang pwede nato nga gamiton. Again, magisgot ta karon og witnessing tool. Pwede na to nga gamiton. Dili kinahanglan nga moadto ta sa suok sa kalibutan, moadto ta bisan asa nga dapit, magsangyaw, mantala. Kung dili mismo ang atong kinabuhi dako nga testimonyo nga naa si Kristo nato og dako na nga kanabang atong masangyaw ang atong kinabuhi. So inana, adunay daghang mga Kristohanon nga walay gibuhat apan walay mga Kristohanon nga walay mahimo. So now, ato ang tan-ahon diri, kato nga linya is relatable og familiar na to nga daghan ang mga Kristohanon nga walay gibuhat apan walay mga Kristohanon nga walay mahimo. So naadyoy paagi or naadyoy butang nga gamiton ingon nga Kristohanon ang kinabuhi nga diin ma-reflect sa ubang tao. Ug mao kana atong isgutan karon ang usa nga witnessing tool is ang ato ang kinabuhi, ang atong Kristohanon nga kinabuhi. So una, ang atong kinabuhi kinahanglan converted lives or nakabig. Diya sa Mateo 18:2 hangtod sa 4, si Jesus mitawag og usa ka bata o gipatindog niya sa atubangan kanila. 3, unya mingon siya, mao kini ang tinuod, gawas kung mausab kamo og mahimong sama sa mga bata. Again, gawas kung mausab kamo, converted, kung og mahimong sama sa mga bata, dili gayud kamo makasulod sa gingharian sa langit. Ang labing dako ilalom sa pagmando sa Dios mao kadtong magpaubos sa iyang kaugalingon og magpakasama niining mga bataa. So hugatong tan-awon ang characteristics sa bata gipakasama ni ana ang atong kinabuhi nga kinahanglan makabig o katong nabasa sa atong bersikulo nga sama sa bata. Ang characteristics sa bata at unsa may makita nato sa characteristics sa bata, meaning soft-hearted, gentle, humble. Ina nato ang makita sa bata. So now, ingon nga Kristohanon sa ato nga kinabuhi, inanao sa mga atong ipangkita ngadto sa uban nga ma-reflect nila nga kita nakabig sa sama inana. Ikaduha, ang atong kinabuhi kinahanglan change life na usab. So converted and change. So karon kinahanglan na bag-o nga kinabuhi. Sa ikaduha nga Korinto 5:17,
Kay bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo, bag-o na siyang binuhat ang daan miagi na ug ang bag-o miabot pa. Again, na bag-o nga kinabuhi. Dako kayo og testimonyo ang atong kinabuhi. Samot na nabago. Again, dili man ingon nga sama sa kanang uban nga testimonyo sa ilang kinabuhi nga 20 ka tuig ko sa persuhan, napo ka tuig ko sa persuhan. Inana apan giusab sila, which is very good kayo nga testimonyo. Apan ang problema lang ana is naay mga katuigan nga sayang nga kinabuhi. So karon kita nakatungog sa mensahe karon. Atong ipatugbaw nga si Kristo ang nagkontrol sa tanan og atong isubmit niya ang atong kinabuhi og atong tugutan nga si Kristo ang mubag-o sa atong kinabuhi. Og dako kay nga testimonyo nga makita sa atong mga amigo, amiga, sa atong mga silingan, sa atong kabayanan. Dako kay nga testimonyo nga simple na kayo nga mao na ang laing tao. Sa una kani siya kay inani ni apan karon nindot na siya, bag-o na siya. Knowing na Kristohanon din na siya. So inana, bag-o nga kinabuhi. Ikatulo, ang atong kinabuhi kinahanglan usab must be consecrated or ano bang nilahi or ang kaning consecrated is mura siya declaration nga ikaw niluwas, meaning gibalaan na ka sa ngalan ni Jesus. Gibalaan sa ngalan ni Jesus. Gideclare nga balaan, gibalaan. So nana, sa Roma 12:1 og 2, busa mga igsoon tungod sa dakong kaluoy nga gipakita sa Dios kanato, hangyoon ko kamo sa pagtugian sa inyong kaugalingon ngadto sa Dios ingon nga buhing halad, balaan og makapahimuot kaniya. Mao kini ang matuod nga pagsimba nga angay ninyong ihalad. 2, ayaw kamo pagpahiuyon sa pamatasan ni ining panahona or ni ining kalibutana. Ipabag-o hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagbag-o sa inyong hunahuna aron masayra ninyo ang kabubuton sa Dios unsay maayo, hingpit og makaputli kaniya. So now, inana ang kinabuhi sa usa ka Kristohanon. Ipabag-o ang hunahuna aron masayran sa kabubuton sa Dios unsa ang maayo, unsa ang hingpit ug unsa ang makapahimuot kaniya, meaning kung unsa ang plano sa Dios sa ato nga kinabuhi. Nag-awhag si Apostol Pablo nga atong itugyan, atong ihalad ang atong kinabuhi diha sa Ginoo. Consecrated ang kinabuhi sa Kristohanon nga sumusunod ni Kristo. Ikaapat, ang atong kinabuhi mubati or kaning gitawag na tog compassion ngadto sa uban, na ay compassionate lives. Mao na tag compassionate, meaning na ay nag-antos atong duyugan sa iyang pag-antos, na ay nagsakit atong duyugan sa mga kasakit. Inana, meaning na ay sympathy. Inana, na ay sympathy. Sa Efeso 4:32, pagkaloy-anay hinuon kamo og pagbaton sa malumong kasing-kasing. Alang sa usag-usa og pagpinasayloay kamo ingon nga gipasaylo kamo sa Dios diha kang Kristo. Nindot kayo ang kaning nga bersikulo. Nindot kay siya nga i-apply sa matag-usa nato ka kinabuhi. Do na ay mga party sa atong kinabuhi nga lisod, example kaning pagpinasayloay kamo ingon nga gipasaylo kamo sa Dios. Kaning pagpinasaylo ay kamo usa ni sa mga mogawas gani sa mga ngabil sa ubang tawo nga bisan pa hangtod sa kamatayon dili ti ka pasayloon like nana. So again, naay mga party sa kinabuhi sa laing mga tao is lisod ni apan pinaagi sa pagbag-o sa atong unahon na atong masayran nga ang kinabuhing Kristohanon kinahanglan compassionate. Kabalo mo pasaylo, kabalo mo doyog sa mga kasakit, kalipay, o unsa pa mang matang sa kinabuhi na ay simpatya. Mao na ang kinabuhing Kristohanon. Og dako kay na nga testimonyo nga gamito nato ingon sa pagpalapnag sa ministry sa Ginoo. Mission month. Dili kinahanglan nga kung kita, dili kinahanglan nga again mo
kuanta mo lakaw tatanan, manangyaw tatanan, mismo nga tong kinabuhi is dako na kay nga testimonyo nga gisangyaw nato si Kristo kung mahimo tang compassionate ngadto sa uban. Makita si Kristo nga maayo sa atong kinabuhi ug madayeg sila si Kristo dili tungod nato kun dili si Kristo nga anaa kanato. Mo nang dako kayo nga role ang Kristohanon nga pagkinabuhi. Og sadly dako pod kaayo nga role ang Kristohanon nga pagkinabuhi. Nga napoy uban nga mga Kristohanon nga mastumble tungod kay makita sa kinabuhi nga ingnon tang wala nagsubay sa kahuboton sa Ginoo. Again, mao to siya, dako kayo ang role sa Kristohanon nga kinabuhi og dili nato sayangan. Tungod kay dako kay nga testimonyo sa Kristohanon nga ang atong kinabuhi nagsubay diha ni Kristo. Another nga pwede natong gamiton sa atong Kristohanong kinabuhi, atong ipakita ang gugma mo nang witnessing tool life and kani pod siya is tool of love. So now, life og love atong ipakita sa atong Kristohanon nga kinabuhi ang gugma. So now, sa unang Korinto 13:1-3, mahimo nga makasulti ako sa pinulungan sa mga tao og bisan sa mga anghel. Apan kun wala ako'y gugma, samara ako sa saba nga agong og sa piyang-piyang nga nagtagingting. Dos, bisag may hiyas pa ako sa pagpadayag sa langit ng mensahe, makabaton sa tanang kahibalo og makasabot sa tanang tinago, bisag may pagtuo ako apan makapabalihin sa mga bukid, apan kung wala ako'y gugma, wala ako'y kapuslanan. 3, bisan ipanghatag ko pa ang tanan nga ania kanako og ipasunog ang akong lawas, apan kung wala ako'y gugma, wala kini kapuslanan. Kaduha nga dako kayo role sa Kristohanon nga naa sa kinabuhi nga Kristohanon is ang pagpakita nato og gugma. So now, adunay tulo ka pwede na to nga akong i-share, pwede na to magamit sa pagpaambit ni Jesucristo. So una na special love, ikaduha na spiritual love, ikatulo is na sincere love. So now, una sa special nga gugma sa Roma 10:1, mga igsoon gipangandoy ko sa bug-os kong kasing-kasing nga maluwas unta ang akong isig kahudiyo og nagampo ako sa Dios alang kanila. Again, dako kayong role ang kinabuhi, Kristohanong kinabuhi. Ikaduha ang kaniusab nga gugma. Kini pag-ampo ni Pablo nga unta maluwas ang iyang isig ka Hudiyo or ang iyang mga kaila, ang mga tao nga naa sa Roma. So now, kani nga special nga gugma, ingon nga kita nga tao, siguro maka-differentiate ta kung unsa ang special, kung unsa pod ang dili special. So, kaning special is naagi ni pinitik sa kasing-kasing nga lahi nga portion sa kasing-kasing nga kini nga tao special ni. Kini nga klase nga tao, pundok sa tao nani special sa kong kasing-kasing. Kini kinahanglan makadungog sa mensahe sa Ginoo. So now, inana ipakita nato ang special nga gugma sa kani sitwasyon ni Pablo is iyahang giampo kinasing-kasing nga pagampo nga unta maluwas. Kita nga Kristohanon karon makaampo ta o daghan tag mabuhat nga mga butang nga sa pinaagi na inaana is atong ma-show, atong mapakita ang special nga gugma. Ikaduha, spiritual nga gugma. Special, spiritual. Unang Juan 4:7, mga igsoon, maghigugmaay kita, kay ang gugma gikan sa Dios, ang naghigugma sa iyang isig katao, anak sa Dios, og nakaila sa Dios. Og atong basahon ang 8 ani, ang Dios gugma. So now, lain usab nga paagi nga atong masangyaw, nga atong mapakita si Kristo nga nasa atong kinabuhi, ang papakita og espirituhanon nga gugma. Atong sahiran nga si Kristo mo is source sa gugma. Iyang gipakita ang iyang gugma, pinagi ni Kristo, John 3:16, kay gihatag iyang bugtong anak tungod sa iyang gugma sa kalibutan. Ang Dios source sa gugma, gahatag siya og gugma pinagi ni Kristo sa matag usa nga modawat niini. Sa bisan kinsa nga modawat
makabaton o kalawasan. So ang Dios gugma, naghatag siya og gugma pinagi ni Hesukristo. Og kita usab nga mga Kristohanon nga kadawat og gugma, mao po na atong gamiton nga gugma nga i-share nato og ipakita nato ngadto sa uban. Mo nang espirituhanon nga gugma. Sa atong matag usa ka Kristohanon nga kinabuhi, nag-awa og usab ang pulong sa Ginoo nga atong ipakita, atong i-show ang espirituhanon nga gugma. Ang Dios gugma, naghatag siya og gugma kanato iyang gipakita og kita usab giawhag nato pa nang ipakita ngadto sa uban sa mga tawo nga wala na kaila, labi na sa mga tawo nga wala na kaila ni Ginoong Hesus. Ikatulo is ang sincero nga gugma, tiunay nga gugma, nga authentic nga gugma, nga genuine nga gugma, gugma nga seryoso, sincero. Sa una nga Timothy 5 hantod sa city, ang tuyo niining maong pahimangno, maong nga magbaton kamo gugma gikan sa usa ka putli nga kasing-kasing, limpyo nga walay konsensya og tinuod nga pagtuo. May pipila ka mga tawo nga namiya gikan og nahisalaag tungod sa walay pulos nga panaglantogi. Buot sila nga mahimong mga magtutudlo sa balaod sa Dios apan wala sila makasabot sa ilang gipanulti og sa mga butang nga ilang gipamugos. Lisod ni ang gugma nga ipamugos dili sincero. Lisod ni ang mga daghan mga sitwasyon sa atong kinabuhi nga atong makita ug atong masukod. Sincero ba ni nga gugma or dili sincero nga gugma? So now, mo to ang ato ang nabasa nga mga sitwasyon sa bersikulo 6 ug 7. May pila ka tawo nga namiya niini og nahisalaag tungod sa walay pulos nga paglantogi. Inana nga portion, inana nga sitwasyon, dili na to makita ang sincero nga gugma. City, buot sila nga mahimong magtutudlo sa balaod apan wala sila makasabot sa ilang gipanulti og sa mga butang nga ilang gipamugos. Di na to makita ang sincero nga gugma. Sa 5, ang tuyo niining maong pahimangno, ingon usab kita nga Kristohanon karon, ato nang gitake nga ato pod na nga pahimangno, maong nga magbaton kamug gugma gikan sa usa ka putli nga kasing-kasing, limpyo nga konsensya og tinuod nga pagtuo. Ato usab ng paningkamutan sa atong Kristohanon nga kinabuhi nga kini nga klase nga gugma, sincero nga gugma, nga genuine nga gugma, nga authentic nga gugma, tiunay ug tinuod is makita sa ato nga kinabuhi. Naay mga butang, naay mga sitwasyon lisod i-apply na mga klase nga tao nga lisod ipakita ang inanay mga gugma. Apan again, mo'y giawhag sa pulong sa Ginoo. We celebrate karon sa Mission Month sa pagbadayon sa pagpa-advance sa kingdom sa Ginoo diri nga kalibutan. Iyaha nga ministry, kita nga Kristohanon gitahasan sa niana nga mission. So usa ka paagi atong mapakita og masangyaw sa Kristo. Una sa kinabuhi, mao nang atong kinabuhi kinahanglan converted, nakabig, nausab, consecrated, gideclare nga balaan o kabalo usab nga mobati mo simpatiyan ay compassion ang ato nga kinabuhi, makita si Kristo nga naa sa ato nga kinabuhi o sa ato usab nga Kristohanon nga kinabuhi atong i-show ang gugma nga espesyal nga gugma nga espirituhanon nga gugma o sincero nga gugma. Wala ko masayod sa matagusan ninyo nga kinabuhi apan ang Dios nasayod nianing tanan. So now, nag-awhag og challenge sa matagusa. Padayon ta sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Mogamit man tag bisan unsa nga tol, mogamit man tag bisan unsa nga paagi og butang. Apan dili nato kalimtan, dako kayo og modelo, dako kayo og role, dako kayo og testimonyo ang atong kinabuhi ug ang atong gugma nga gisyo ngadto sa uban. Padayon ta sa pag-advance sa kingdom sa Ginoo nining kalibutan nga iyang gitahas sa matag usa nato ka kinabuhi. Magampo ta. Ginoo, salamat sa imong mga pulong. Salamat Ginoo niini higayon nga nag-remind kanamo nga dako kayo importante, dako kayo og testimonyo Ginoo ang among kinabuhi amahan. Apan nasayod mi o Dios among gi-acknowledge nga among kinabuhi dili perpekto. Among kinabuhi
dili limpyo ang among kinabuhi, nabulit sa sala ang among kinabuhi, failure. Apan diha kanimo o Dios, nakabaton kami og nindot nga kinabuhi. Og amahan tabangi matagusa nga din among ma-apply among nadungog karon sa amo ang Kristohanon nga kinabuhi. Inaana nga paagi, inana nga tol, gigamit nimo ang among kinabuhi sa pagsangyaw ngadto sa uban. Makita o Dios sa lain nga mga tawo ang among kinabuhi nga ikaw ang hari, nga ikaw ang Dios nga among gilagaran. Ug tabangi usab kami amahan nga maghatag ka Ginoo og malumo nga kasing-kasing nga bubati Ginoo sa lain nga tawo. Kini nga kasing-kasing muhatag Ginoo sa sincero nga gugma, sa espirituhanon nga gugma. Salamat o Dios. Espesyal nga gugma nga amo nang mabati amahan kini gasa o gikan kanimo. Tabangi matag usa o Dios. Wala kami mabuhat Ginoo kung wala imong tabang. Nasayod ka o Dios sa matagusan namo ka kinabuhi. Ikaw padayon magatabang kanamo. Among isalig kanimo ang tanan, bug-usa kami sa imong gugma, grasya o kalinaw, dalaygon ka sa walay katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen. O amen. Pagkamaayo mo, pagkabuutan mo, angayan lang yun simbahan.